Yes, nana sa linya si Father Russell. Okay, Father Russell, good morning. Hello, may buntag sa tanan o sa mga listeners. Yes, Father Russell, nakita karon sa programa nga pagtuki. Unya, una sa tanan, Father, i-congratulate tika o kuyog sa imuhang mga parishioners no sa sa ulog nato sa konversasyon ni San Pedro Kalungsod. So, daghang salamat sa tanan sa suporta sa mga pag-ampo. Iusagit ang tanan sa atong dakong kalipay, si atong dakong grasya, ano daw pagkikin sa kahitasan. Yes, so sa mga kalihukan ninyo, Dre, nga inyong gihimo dito, labi na gyud sa Kantabako, no? Dako kayog nahimo alang sa atong mga kaigsuunan. Okay, Dre, tingali nining ato man gi-celebrate no ang kalag-kalag. So ang ato ang tema karon ang kamatayon ug ang sunod nga kinabuhi. Dre, akong lang pangutanan nimo. Okay. Kita mga Pilipino naman gyud tay mga pagtutuo no, natay mga superstitions nga concerns sa kamatayon. Unsa may mga gi-practice karon Dre nga imuhang naobserbaran? Kita hinoon doon ang atong ato pagtuo kinama kay na sa simbahan na mga pagtulunan, ang mga doktrina, ng mga dogma apan gitahod sa simbahan ang atong katawhan usab nga na-influensya sa daghan kay mga kultura, daghan kay mga influensya. So hinahinay lang katikay sa atong simbahan, nagmisyon, wali sa katawan, may sa hustong doktrina. Ini. Mhm. Dre, unsa man ni siya ka-importante nga maong mga lain-laing mga pagtuo sa kamatayon o kaning gitawag nitong afterlife? Una sa tanan ang simbahan na ilagayod sa kamatayon nga parte o kabahin sa kinabuhi. Ang Dios sa tinubdan sa kinabuhi naghatag og kabilinhon niini pinagi sa daghang kay mga gasa na siya ang tao na kinabuhi diya sa kalag pinagi sa espiritu gibutang niya kini sa lawas. So ang kamahimong tao na kay lawas ug kalag. Apan ang tao doon ay imitasyon kay finite man siya. Ibuhin mo siya sa Dios nga doon siya utlanan, doon siya katapusan. O kana ito gitawag na kamatayon. So, daghan kayong notion o ideya ng kamatayon. Ang atong mga ideya sa kamatayon ng mga panagbulag sa kalaog lawas. Nasay kita nga gikanta sa abog, ang lawas gikan sa yuta, mubalik sila sa yuta nga material. Apan ang matagtaw doon kalag o espiritu nga dili matapos kini mubalik sa iyang mabubuhat dito mituota nga na ang paghukom. Din So, nining kita ni anang kinabuhi human sa kamatayon. Din nining bagong panahon karon daghan ng mga kayong mga kabag-uhan nga atong maobserbaron no sa labi na gyud sa pag hatag natog yukbo sa namatay no o kining atong mga practices. Dre, unsa may imong ikasuti niini? Kaya kitang mga Kristiyano, kitang mga Katoliko, doon na kay lahom ug dako kayo ng pagtahod bisan sa mga namatay. No? Kay diha sa kamatayon, wala mo matapos ang kinabuhi. Giusab lang, gibag-o. No? So bisan kini pateng lawas, paghipos sa itong pateng lawas, ang simbahan doon na siya mga lagda. O kita nagatahod ni Ana na the proper way of burial. No? Ang paglubong sa husto na pamaagi niya may involve diha ang atong sakramento no kanya ang mga masikiton mga tiguang giandam sa kamatayon pinaagi sa mga sakramento ilabi na sa kumpisal o sa anointing sa paghilog katapusang sakramento ng pagadawaton o kung ugali ang tao mamatay gayud kinahanglan gyud siya nga at least ampu ano iagi og ampu ipaagi sa simbahan pamisahan na to. Kaya of course, we believe as Catholic Christians nga the highest form of prayer is always the Holy Mass. Unang may mga ato siyang blessingan, may mga siyang ato misahan. Depende sa desire sa banay, sa pagtungod. Pero ang pagtahod o ang pagrespeto sa minatay, naagin na siya, gimando na, ginagda na sa atong Santa Iglesia simbahan. Dre, sa imong kaugling pagtuo Dre,
kining mga bag-o na to rong mga pamaagi no, daghan na magyug kayo. Apan kini imong gipanghisgutan wala man gid siya mawa, pero still dre kining mga pagtutuo nato like kining dili maligo, nga dili manilhig. Sa kita sa simbahang Katoliko dre, unsa may atong mga panghimangno ni ana ngadto sa ato ang mga parishioners? Yeah. Ang simbahan, wala kayo mag-istrikto ni ato mga deviant, ito ito mga deviant practices kay mas ako si pagtahod usab sa mga bawit kaing cultures na na-imbibe sa ato mga believers, sa ato mga faith or Catholic believers, no? Kay ang religion god, ang atong faith life, may involved na kita og culture, kanang civilization, how we have been brought up, yung pagpadako sa atong katilingban, sa atong simbahan, sa atong educational system, nga naagi mga kaibudngan ba ito nga naatay mga similarities sa atong practices, naatay mga dili parehas ba? Pero na mga basic nga gitudlo ang simbahan sa pananit sa unatay minatay at kining hayaon, ipinisi-desire sa mga rituod at hayaon sa balay o sa upper place nga dili ma-desecrate ang patay sa kapilya o kana sa mga mortuary kana bitang places for wake kana samtang gihaya ang minatay ang mga proper places unya kitang mga Catholic believers may offer tayo mga prayers nagklase sa pag-ampo sama sa Santos nga Misa, sama sa Novena, sama sa Rosario, so natin mga mananabtan, natin mga lay ministers, natin mga kaparian na mo administer ini mga forms of prayer na to para itong pamagi, una, to console the bereaved family, ikadua para po sa namatay, no? To appease God, na sa yung mga nakulangan sa tabuhit pa siya, bili kita nga mahimo di na masumpayan niya mismo pero naaman tayo support system, spiritual support system ngayon nato napunga kana mga pag-ampo gyud katabang kay na pero kana mga practices sama ng mga dili maligo sa kunamatyan kanito panilhig hindi gitaho sa simbahan bisan good og kuan ataw to ni siya mga superstitious belief o kanang patuo-tuo ako ni personally gani ko na magmisa ako nang ilakbit sa ako mga wali nga kita sad makamaotang mo discern or mo sadi muhan ay bitaw unsa gay kanang pagtuo unsa sa mga patuo-tuo ya hinangit tang mag-grow up so sa ato abang kaalam og kahibalo niya kung doon na maging mga sakop sa tong bana pamilya o kaila nga mura gyud suki pa sa atong hingpit nga pagtuo ato sana siya gitahod. Father Sungkad, si Yes, Joy Hera. ma'am. Kanang, Father, ganahan ang kumagkuan ba kay daghan kaisad mga nangutana sa atong mga suking tigpaminaw nga ngano nang siyam kaadlaw di ini gikan ang siyam kaadlaw nga pangadji? Okay. So, tradisyon na sa simbahan, no, kanang 9 days, a way of prayer, novena, no, novim, ikan sa pulong novim, means 9. So, 9 days, depende ko ng minatay, hayaon ni mo 2 weeks, hayaon ni mo siya more than 1 week ba na. So, ang pagtutumod, pagka-request sa simbahan, no, paampo siya o siyam kaadlaw, dedicated to the beloved dead, no? So, kita rin nag-novena prayers for the dead. Kailangan siya novena prayers para sa Fiesta Banog Santos. So, that's actually a form of prayer. Pwede 9-day novena o 9-day prayer, tapos siya 3-day prayer, no? Triduum. Triduum. So, Father, kayo lang ihalal sa happy moments, pwede siya sa sad moments, no? so mo na Part ang na sa atong culture sa simbahan. okay. Father, kay kuan man gud ni kanang embedded bitaw sa atong kultura no kay kaning prayers no unya in fact sa atong nag-ingon mi ni ganina ni Sir Tats kay nangutana mo siya kung kaning manggong atua sa o sa wa pa moabot ang Christianization or ang mga kachila nga nagdala ni ini duna naman tay kuan pagtuo nga dunay kinabuhi human sa kamatayon so niingon ko nga dili ra kaayo layo sa mo bitaw nang dali ra kay tang naka-adjust sa Catholicism tungod kay ang mga practices sa ang atong
local communities no sa atong mga katong pre-Hispanic Filipinos Yes, kuan naman gyud gihapon gi-adapt bitaw nya dili kay siya layo ba kay di ba ang atong Yeah, mga pananglitan ang kinabuhi human sa kamatayon, it's also the kuan no the life after death nga gi-promise with Jesus Christ as the Savior, di ba nga kuan Yeah. no ang sa tuy nakalimutan ko sa kung yes Father kanang in one time ba nga naka-field work ko dito sa Barili dunay hinumdum ka atong diha bitay nabangga nga truck de karga unya kanang kuan no kanang nakunoy mga kag nga nang hilak or mga inana bitaw nga mga istorya unya naman day na karaan Ito ng hilak. ano na ako na kani bitaw maingon nga naa may Maghilak. mag-ago ini kagabi mga inana bitaw nga kuan unya in one of those instances ang gibuhat sa na usa ka pamilya nga gilawong nila Father. I don't know og nakadungog ka ana nga term diha sa imong kuan ba diha sa lawong, which is ang process de kuno ang buhaton ana nga ang pagpapauli sa kanang bitawng kalag nga pauli sa ila unya pagkuan unsa na ipahatod didto sa kahayag bitaw nga ipareal murag ang kuan ang practice is kung anon siya kuhaon gikan sa area nga na aksidente unya papaulion sa bay unya gikan sa bay kuan siya murag didto na nga naiyang haya didto ko anon didto na siya makarealize ba nga namatay na ka unya mo kinahanglan na ka moadto sa laing kalibutan. I don't know if interesting kay ni nga kuan kay naagud ba siya local term anthropologically Father interesting para nako because na siya local term no sa ato pa dunay gid siya karaan nga practice. I don't know if kuan kanang sa diha sa imuhang parish or sa or you know sa mga parishes nga imong na silbihan ug doon na basad nakadungog ba ka ani? Well, sa parokya na ho karon, no, modern na may mga tao dili sa bukid modern Pero na. kanang imong gistorya yon, madam ako na ako yung mga nadunggaran na o nabasahan, no? Pero ako makatuo sa kuan no kay kita karaan man sa atong kakaraanan na invite na sa atong mga natives o sa atong mga ancestors ba sa karaan pa panahon pamabot ang mga misioneros diha na gid kay basic kay mga practices no ato na nakatunan po sa sociology unya sa among mga pagtuon sa religion o sa among theology na amo sa nang na take up no? So these are mga folk practices no mga ancient practices nga kuan lang na imong tipiko kabahin sa atong kasaysayan nya hangtod karon na handed over no nya dayo uban nga modernize some also stick to the ancient practices o nang dili kita na mapapa sa pinas mga probinsya o katong mga karaan yung mga lungsod mga kuan na siya mga sana ka ng mga praktisisa. Pero dili man ni siya against sa doctrine sa Catholic Church sa Father no nga kuan kanang wa man ko nakadungog kanay kuan ba nga i-frown ni apan sa church or di man kayo na diya kana bang mura pagbugat kana bang kanang in defiance yun sa Catholic teachings no? Kana may mga ang simbahan usahay na amang sa sense of tolerance no respeto siya sa mga kanang cultural upbringing sa iyang mga faithful sa iyang mga kakaraanan although ito usap ang unsay gusto pero usahay gud doon na may mga butang doon na may mga practices nga kanang mas open ta for tolerance basta di lang kaya siya ibayan sa destructive sa atong yung basic faith. Pero mo na siguro ni Father no nga ang ato ang si Pedro Calungsod nga atong Santos kuan kayo init kay nga gidawat dinhi sa Subo tungod sa atong kuan no kanang deep sense of kanang connection bitang sa atong mga nangamatay daghan man kay wa nakaila ni Pedro Calungsod but the fact nga taga Bisaya siya unya doon na siya dako nga gikatabang sa Kristyanismo o gibuhis niya iyang kinabuhi. So siguro kani sad Father no ang kuan ang ato ang pag-honor grabe sad kay mo kani ang impact sa atong pag-honor sad ni Pedro Calungsod, San Pedro Calungsod. Yeah, I agree kay kita gong mga Pilipino we are so gifted pagka blessed ginato sa Ginoo kay kung atong danawon sa atong kasaysayan kita galing Pilipinas ang atong history nga
unang geographically bubuwag ba ita nga mga provinces at yung lugar murag pagdirit kita kaayo ba united by islands kay mata mag 7,000 plus islands ta unya multi-colonized pa kita ikan pas mga insect ngadtos mga Katsila mga Hapon tapos mga Amerikano so grabe ang atong influensya and yet na makakuha kita peculiar ato mga Filipinos o sa itong mga Christian Filipinos no? Kay muna nga itong religiosity nga na mga pamabutang missionary na naghatudlon ng religion di namatay at least we believe in deities we believe in supreme being we believe in the unknown manang mahimo siguro nga way expression ito nga God of the tree, God of the river, God of the sea, God of the etc. No? Sa hangtod paabot sa mga misyonero ilang naobserbahan nga uy indutan ni mga tawhana ug na mga basic kanang ways of life, kultura, ilang religiosity, ilang belief, ilang habang mga moris, mga sociology ba, all these things. Kanya, konta kayo ka ng family-oriented ka, community-oriented, atong kadugo, atong katagibaryo, atong katagilungsod, atong kadugo, kakalahi, kabuhok, kapanit, marabag, kuhan ka ita. Father Russell, Mga matasana. Father, Yes? yes, nindot kayo atong discussion no apan napupus na gyud atong panahon sa pagig-uban kanimo. Father, daghang kayong salamat ha sa panahon nga imong gihatag kanamo unya. Congratulations ha pagbalik. O daghang salamat sa Newell LA nga gitagaan kong gigayon nga makaalagad isan sa hamubo nga panahon no. So tabag-tawag nagbalik aron kami sang mga parokyano dinhi kauban sa kong katawhan mailami mao gid among purpose unta nga dili sa bukid dunay parokya ka isa-isang parokya nga gidedicate kang Beato Pedro Calungsod kaniadto sa paghimo binang San Pedro Calungsod na ilami. Una ako sa ning himuong panahon na pagpanawagan sa mga katawhan, mga listeners, pag marayag kaninyo, duyog pag-uban ka namo usab sa paghuman sa among manindot kayong simbahan diri sa Cantabaco, Toledo City. Kung makalugasan mo, napito ko mo, uban sa mga parokyano, paghimo og mga pilgrimage, dili, kanya doon namin initial nga activity para sa mga pilgrims, paghimo may og healing mass matag kausaso sa kabuan para sa mga pilgrims. Apay tiuno ni sa matagbuhan, alas 12 sa udto. So, salamat palihog sa DWLE, mahimutan nila nga advertise ni para makatabang man may sa among mga parishioners o mga pilgrims, devotees ni Pedro Calungsod nga doon mga panginahanglan ilang mga espiritual, kundi sa material gusto maghiusap pamilya, gusto makabaton og mga special graces sama sa going abroad, passing board exams, conversion sa kamembro o duha ka members ng pamilya, financial stability, healing of some illness or sickness sa ilang mga kabanayan o any special personal intentions amo ng ialagad sa parokya. So natunta nga mailhan ni sa among matagbuhan nga healing mass a 21 sa matagbulan. Dre, daghang kayong salamat. Salamat DWLA. Thank you kayo. So mga igsoon mo to si Father Russell no sa San Pedro Calungsod Parish dito sa Cantabaco. Mga igsoon, sorry kayo sa labi na gyud sa atong texters no duha naunta ta siguro pangitaan tong paagi nga sa sunod natong higayon atong mabasa ang inyong mga mensahe. So sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw ug pag-uban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug istasyon. Mayong buntag mga Bisaya. Og dini madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki.